Hello mga kalagan! For today's another laag video, kinsay gipang igang diha o gusto magpabugnaw. Lantawa ni nga video mga kalagan kay nanasad ko i-share sa inyo nga kaliguanan diri sa Libuna. So nata diri karon sa Sitio Kalasuyan, Barangay Kapihan. Mo na yung exact location mga kalagan. So gitawag ni nila og Bubunawan River. So kung mag-ani mo diri mga kalagan, magbayad mo og environmental fee nga 10 pesos per head. So pag abot na mo mga kalagan, na-amaze gyud mi kay daghan kaayong nangaligo, mura gyud siya og resort. So ang kaning Bubunawan River dinhi sa Libuna kay limpyo og tin-aw, mao nang daghan gyud gaanhi diri para magpabugnaw, mga ligo, manglaba. Samot na gyud karon nga panahon mga kalagan kay pertigyong inita bisag asa ka mo adto. Mao nang kung nangita mo og location karon mga kalagan or kaliguan para magpabugnaw kay init lagi kaayo, perfect diri sa Bubunawan River kay di na mo kinahanglan pang mugasto og dako mga kalagan kay 10 pesos rasad baya inyong mabayran mga kalagan no. So bisan pagdaghan mo dili gyud ka madakuan og gasto. Kung inyong makita sa video mga kalagan, ang tubig kay tin-aw gyud kaayo siya, makita gani ang bato sa ilalo mga kalagan no. So kung duol pa lang bitaw ni sa amuan nindot siguro kay manglaba diri kay limpyo manggod ang tubig. Swerte ang mga taga dinhi mga kalagan no kay naa sila limpyo og tin-aw kay nga tubig nga anytime pwede sila maligo, makalaba. So kami nangaligo gyud mi mga kalagan no para matambalan ang kaiga nga among gibati. Og dili ka kabalo maglangoy mga kalagan, ayog kabala ka kay makaligo gyapon ka diri kay ang tubig na ilawom nga part din apoy mabaw. So dili ra gyud logi imong pagbiyahe kung anhi ka diri mga kalagan. So ang Libuna gikan sa Cagayan de Oro City murag isa ka oras kape ng imong biyahion mga kalagan. So naa di ay hanging bridge diri mga kalagan, pwede pud mo magpicture dara. So ang main purpose gyud ana mga kalagan kay usahay manggod mo dako ang tubig diri sa Bubunawan River. Ang mga tao dito sila moagi. So kaning giagian sa bus mo na siyang malapawan sa tubig mga kalagan mo nang kadtong hanging bridge dito mangagi ang mga tao. Pero tao ra pwede makagi didto, ang motor sakyanan dili. So mao nang dinhi sila mag-agi mga kalagan. So kay abunda kay ang tubig diri gapanglaba gid ang mga residente, gawashing sa ilang mga sakyanan kay syempre unlimited ang ilahang tubig diri. And that's our laag video for today diri sa Bubunawan River. See you sa next day, laag na.